daghan og kwarta, maayo pang lawas. It's not a sin. It's not bad to have it all. Ganahan ta og haruhay nga ginabuhi. Ganahan tag nindot nga pamilya, way away, way gubo. Kung nindot ana. So naa mo ana no. Naa mo ana tanan. Mo na love, happy kita kanunay. However, mga igsoon, in our gospel, as we also celebrate Pro-Life Sunday and Day of Prayer and Awareness Against Human Trafficking, nindot sa kayo niya itong Ebanghelyo, it speaks about the Beatitudes. Beatitudes from the Greek word beatus, beatas Latin. Ano sa man nasabi ni Saya na? Kung beatus, beata, be happy. Nya umiyutag mga beata, isa ni sila? Kanungog naman na sa simbahan? Kisa na mga beata. Ang mga biyata maingon ta nga kusugay mo ampol sa simbahan pader, kusugay mo luhod. Biyata, di ba? However, it stems that beatus to be happy. To be in our gospel beata, beatus, beatitude. Mao din ni ang susi sa pagkamalipayon. Minaw mo? Are you still with me? Gusto tag malipayon, paminaw. Nito mo sa Ebanghelyo. Naminaw mo? Murag wa may klaro. Naminaw mo sa Ebanghelyo? Naminaw. Mitoo mo sa Ebanghelyo? Mitoo? Murag di ko convince. Kamu mo too mo dira, di ang aside. Mo too mo sa Ebanghelyo? Cute. Gusto ko mutaas kamot ninyo. Kisay mo tuo sa Ebanghelyo nga malipayon gayon. Kalain ninyo, ikatawa ra may itubag ninyo. Diha na to may bawaan. What if ang kuno na to ning atong gibasa nga Ebanghelyo nindot kayo ha? Ingon siya. Bulahan ang miila nga sila kabus sa butang espirituhanon. Malipayon daw ka kung muila ka nga kabus ka sa espiritu. Pero ang atong pagkatawhanon, malipay man ta kung dato ta. Mao na di mo manubag. Ang kuno na to, kinsa ninyo diri nga miila nga nagsubo nga lipayon sa Dios. Kinsa ninyo naghilak ron? Kinsa ninyo, I know, niyari mo diri kay bugat inyong kasing-kasing. Pero ingon ng Dios, kung naghilak ka, nagsubo ka, kung naa ka sa Dios, lipayon ka niya. Napa? Kinsa ninyo diri mo angkon nga mapaubsanon? Mga mapaubsanon. Ha? Dili sa tanang higayon. Adyo ikarason na. Dili sa tanang higayon. Pero na usaya, sumbagay ta. Gusto ka? Musukol lagi ta. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbawon kita niya. Oy, dili ni ako ha. Paminaw, dili ni ako. Pulong sa Dios. So kung maigo ka, palangga ka sa Ginoo. Kay God is talking to you. This is the word of the Lord. Bulahan ang maluluyon. Kay galuyan sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait sa katauhan, maghatag og kalinaw. Usahay kagubot sad. Bulahan ang gilutos kini mo ni lisod-lisod. Kung gusto kag kalipay, mas lutuson ka, mas malipay ka. Alo. Okay pa na. Bulahan ang gilutos sa pagsunod sa kabubuton. Bulahan ang gibugal-bugalan o gidaog-daog sa mga tao. Gogi butang-butangan sa matang sa mga dautan tungod nako. Uy, bulahan day na malipayon day ta gibugal-bugalan ang kani ko pa din. Malipay pa day ta. Yes. That is the difference of a worldly kanang itong kalibutanon nga kalipay. That's the big difference ha. Gusto tag kalibutanong kalipay, mao ning naa na to. Pero gusto kag kalipay nga mulahutay hangtod sa kahagturan. Amen. Kining gingon sa Dios, angay natong puy-an. Ikaw na mo assess mo self asa ka diyang dapita. So mga igsoon, kung atong tan-awon di ay kining gingon sa atong ebanghelyo, ang pagkabalaan diha gitawag kita sa matag adlaw.
Holiness is for every day. Ang pagkabalaan, kinahanglan masinati nato sa pagkamalipayon. Kasagaran nagunauna ta sa pagkabalaan, usahay magpuyo ta, nagunauna ta nga kinahanglan patag dramatic gestures. Kinahanglan nindot kaayo ang imong i-perform. Kinahanglan patag superhuman actions. Nga grabe delivery kaayo. No! God is working in us in just a little things. Nga bisan og naglantos ta, murag lisod kayo, kamautang mo katawa. Because we know that God is there. God is with us, or we are with God. Look at Jesus. Hilabihan kaning tanan nga iyang gisulti sa Beatitudes, pagkamalipayon. Then when we look at Jesus in His whole life, unsa man kita ba ta diya nagudyaka sa naginom-inom, ako usara kasal sa kana, mao to nahubog siya, nagwaras diretso. Pero we cannot see Jesus in all comfort like us today, di ba? Uy, ay comfort zone lang ato, porting nindota daghan. Pero Jesus is not talking about happiness nga lumalabay lamang igsoon. So, gitawag kita sa hiya sa pagkamapaubsanon. Gitawag kita nga diha sa pagpaubos, bulahan ang mapaubsanon. Ingon si Pope Francis, ingon siya, likayan nato ang unnecessary nga mga conflict and away sulod sa pamilya. Kung pwede lang. Maghatag taog kalinaw, dili kagubot. Ninot man ni kayo mga igsoon. Kay si Kristo, nagpahimangno kanato nga kanunay kitang magpaubos. When we experience sufferings, when we experience persecutions, then there is God. Pero mao na, again, kanunay magyutag magreklamo when we will experience all this. Lastly, ang hulagway sa pagkaagalon. Unsa di ay? Kung magtan-aw ta niining ebanghelyo karon, nagtan-aw ta sa samin nga nagpakita sa nawong ni Kristo. Ha? Bantayan nato na. Again, ang gusto sa Ginoo nga kalipay, gusto siya nga mo transcend gyud ta dito sa pinaka labaw. Kabantay mo kung motabang mo sa usa ka tawo diha sa tinud-anay nga tabang nya nalipay o nakatabang kaniya sa ginagmayng butang, your happiness is somehow fulfilling. Bantay mo na, I know you are doing that. Nindot kay labi nagdili nimo isaba-saba nga dili nimo announce ba. Mutabang ka niya, ayaw i-announce diha na. Ako rin ito, nagtabang ana, oy, ako gito, ako. No. The real happiness is working on you. Labi na tinud-anay. You are not expecting something good in return. You are, kanabitong kenotic kind of love. Ingon pa si Bishop Dennis Villarujo. Ingon siya, when we love God, we must follow Him as a Christian. Kenotic kind of love. 3 things. Sa iyang pagkaginoo, iyang gihukas iyahang pagkaginoo. Nahimo siyang tao. That is the first stage. Nahimo na siyang tao. Ubano siya nato. Kabalo na tagiyon sa paghukas niya, no? Mapaubsanon sa Bethlehem, sa pasungan. Perting ubos siya yun. Ikaduha, sa pagsugod niya, gi-persecute na siya. 2 years old, patyo na dayon siya. Second, patyon pa yun siya. Dili pa paigo nga gihukas niya iyang gahom og otoridad og tanan. Kundili kinahanglan pa jud siyang sungog-sungogon sa kamatayon. Unya na pa, gibiay-biay pa siya. Nagsangyaw siya sa kamatuoran. Oy, walay naminaw, natulog. Diba? Tuoday mo nga out of 200, minaw jud tanan. Klaro kay sa mga TV na to eh. Ha? Bitaw. Dili tanan makuha nimo. Dili tanan nga muuli mo karon you will change your heart. It's not a guarantee unless you open your heart. And Jesus
gave us freedom, gave us free will. Wala niya, sige, unta kag, di ka mo tuo. Wala. Kasagdahan rata niya. Bahala na mo. You heard it all, kamo na'y bahala. I'll just wait for you in the cross. Until when? Brothers and sisters, we celebrate Day of Prayer of Awareness and awareness against human trafficking. Masa ni human trafficking? Daghan kayo mga igsoon na to nga kanang sa gigamit, gilingla, giilad, gigamit sa tanan tungod sa gahom. Daghan kayo pamaagi. Daghan kayo bisan si Kristo mismo suffered against human trafficking. Giunsa gud siya. Gipasanginlan, gibiay-biay, gipersecute, patyon pa gyud siya. Ikaw, arita sa atong kaugalingon, unsay atong kasinatian sa atong kinabuhi? Kasakit? Kanabitong nahiubos ta? Namay daghang kasinatian nato nga dili ta magtinagdanay. Garbo. Uy, undangon na nato na oy. Yes, human as we are, do na gyud tay mga imperfections. We have this impurities. Dawato nato na, and we will be aware of it nga inana gyud ko. Busa ato pong pamalandungan nga ang matag usa do na po'y iyang imperfections. So do not be boastful and prideful nga murag kita na lang yun ang kamaos tanan. We are called to listen. Listen from the words of our Lord. Pamalandungan na to. In our gospel, God is talking to you. If you want to be truly happy, follow this. Follow the gospel. Ayaw, sige, reklamo. Ay, sige, bagutpot. God is with us. God is always with us. He never leave us. Mauna nga, makita sa inyo naong kung malipayon kay kaudi. Okay pa mo? Inyong mga naong, ayaw, sige, mugot. Kay kitang tanan, dugo na tayo mga problema. Dili lang ikaw nagpasan. Lain-lain tag problema. Ayaw pag una-una nga ikaw ray luoy kayo. No! Napay mas luoy nimo. Mga na mga igsoon. Importante, be grateful. Be thankful. Unsa man na ang anaan nato. Ayaw sige count anang mga bati matag adlaw. Kay nga no dili na mahurot. Ugma na napoy mo abot bati. Ha? Masulbad na napoy lain. Napay bati, napay laksot. Sabot may laksot. Batian naging ko no? But focus on that little things nga gihatag sa Dios. Kung diha ka maka-appreciate na ng mga butanga, then you will be grateful. You will be at the kingdom of heaven. God is preparing all of us. Walay pili, kitang tanan, laksot, bati, niwang, tambok, unsa pa kaniha, pareho rata, pinangga sa Dios. Kung imong buhok, kolor-kolor, o itom, o walay buhok, pareho ra kita. Ha? Agtang sinaw-sinaw, o dili sinaw, pareho rata. So, be grateful nga naa pa tay buhok. Be grateful nga imong buhok kolor-kolor. Pasalamat. Ayaw sige ihap sa imong mga kabalaka problema kay ikaw rin nagdungang ni ana. And just believe and trust, surrender. Matod pa, BTS. Believe, trust, surrender. All to God. Even I myself, nagsayo ni Tio Tokos, ay, labad, lisod. Pero, ikaw na'y bahala, Lord, ha? Imo na, I believe in you, I trust in you, and I will surrender all to you. Hinaot, paunta.